Kadtong adlaw nga Martes, isugdan sa Joint Inspection Team nga gilangkuban sa CISENRO, CSET, DENR EMB7, CCPO, CCTO, CDRRMO ug BIPAT ang pagpahigayon ng checkpoint diha sa White Road Seventh-day Adventist Church. Ilang tumong ang pagsusik sa mga truck nga nagdala og basura nga wala ma-segregate, mga sakyanan nga adunay makuyaw, peligroso o espesyal nga basura nga walay tukmang akreditasyon ug uban pa. Matod sa bagong nangulo sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kon CISENRO nga si Raymar Hihara, ang maong checkpoint agi ang pagpahingusog pagpatuman sa Republic Act No. 9003 kun ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. May unta nga kani nga atong gi-set up karon nga checkpoint diri sa Inayawan, mahimo ni siya nato nga kanang milestone or launching pad sa ato ang pagpahingusog yun sa pag-implementar sa sakto nga pag-manage sa ato ang basura. Ang mga residente nga nagpuyo dool sa landfill dugay na mireklamo sa kabaho sa lugar. Nabalaka sila sa epekto niini ngadto sa ilang panlawas. Nadyo higayon ra mo baho siya, pero og kana na ang inana nga kana ra ting-uwan mo baho gyud siya. Syempre kay naabot yung mga kuan mga gino, mga kanang truck, may malata, ubaw yun na siya. Nasuta sa operations team nga duna lang gihapon magpalusot og basura sa maong dapit, bisan og sirado na kini tungod kay naanad na ang mga tao dito nga ibaligya ang ilang mga recyclables. Sa maong lugar gawas sa karaang landfill, makita ang pipila ka junk shops, mga waste processors o mga recyclers. Kipahayag ni Hihara nga base sa mga reports nga ilang nakuha, ang mga recyclables nga ibaligya adunay masagol nga mga non-recyclable o gitawag nga residual items. Nga unta dapat ilabay ngadto sa binaliw landfill apan wala kini gibuhat. Nahitabuan ang landfill nga atong gi-close. Okay na close to sa, pero ang surrounding area sa landfill na imong landfill. So maraging dako ang landfill. Kaya nagkatag naman ang mga residuals. Instead nga recyclables na diha ay lang ibutang, ang hastang residuals na po nagkatag na po sa lain-laing lugar. So manatong gilikayan kay illegal din na siya, di siya makaayo. Subay niini, wala na itugtan nga mga junk shop nga maka-operate sa mong lugar, labi pa kung wala sila saktong permit nga mo-operate. Kipaambit ni Hihara ngadto sa mga Subuanon nga seryoso gyud ang lokal nga pagamhanan sa syudad sa Subo, busa hangyo niya sa katawhan nga magtinabangay aron masulbad ang problema sa basura ug suliran sa pagbaha.